Magluto tagpansit mga higala. Painiton ya butangag idibol, ahos, o bombay. Okay, tara. Isunod na to ang subak nga manok. Nindot ni nga subak mga simod kay kuan ni crispy chicken atong gikusi-kusi unya gisubak sa atong pansitonon. Maghimo tag pansit mga kasimod. Pansit tanghon. Okay? Limaho na. Nga natog asin. Tapos, nga natog tubig. Nga natog aji. Mas lamian ni mga kasimod. Pampalami, no? Pampalami sa atong giloto nga pansit. Nya atong tabunan, kabukalan. Paglabay sa usa ka buwan mga kasimod atong giablihan, okay, tibukal na. Atong salulan og itlog. Nga isunod na to mga kasimod ang tanghon. Tanghon mga kasimod. Tulo ka putos nga tanghon mga kasimod, no? Kaya atong kayo-kayo mga kasimod. Abuto na to hangtod nga muhubas. Muhubas siya. Tanga na to tuyo mga kasimod. Tuyo patis. Patis. Patis tuyo. Okay? Og sa katapusan aton nabutangan og dahonan. Dahonan mga kasimod. Sibuyas dahonan mga kasimod. Okay. Kumbati na mga kasimod. Ready to eat na. Ni-action na siya hubas. Morning luto karon ako recipe. Ako ra ni mga kasimod. Ha? Ano na mga kasimod. Bati na. Bati na mga kasimod. Oh. Kuha ta tiro. Pilawan ta ni nga atong luto. Finish mo ni finish product mga kasimod. Nita po daan ni mga kasimod eh. Okay? Basta na be. Kani ko anong kay basig mapaso ta. Basig mapaso niya ta ni mga kasimod. Kani plaster. May away. Us ba natog subak be? Lami ba ning mga subak ka? Oh, maning subak mga kasimod. Initas panahon mga kasimod. Lami na kayo ni ipabugnaw ka. Naglagiting gyud ang kainit sa panahon mga kasimod. Kining humay pilit ato ning humulan diri mga kasimod. Nakasuway na mo aning mga kasimod kaning sinanawan nga humay pilit. Ang wa pagasuway diha, panuway mo. Suwayan oy. Butangan og tubig mga kasimod. Og atong isun-ad diri sa nagtilab nga kayo. Dayon atong tabunan hangtod nga mohubas. O diara, dali arang hubas oy atong dayon kayo-kayon diri mga kasimod. Andam na pud ning atong duha ka pouch diri nga tuno. Nga atong dayon butangan og 1/4 nga asukal, dayon asinan gamay, dayon atong kayo-kayon, dayon nato ni isagol rin nga atong bagong linuto nga pilit, saktuhas ka pilit ani mga kasimod kay usa ni ka kilo mga kasimod. Mao ning gitawag nga putumaya mga kasimod, lami ni Paris og sikwate, labi na karon panahon na kay Holy Week or Semana Santa, maniuso karon mga kasimod. Kaya humana naman natog okay ato ni ibalhin diri sa steamer kay ato ning pa alis ngawan og tubig pilit-pilit ning samot maluto po ning iyang tunok mga kasimod. Diara ato ning isunod diri ha mga kasimod kay ato ni pabukalan niya atong tabunan paanukan niya ablihan og balik dayon kayo-kayon aron mohalo ang iyang tuno. Yan murag sakto na ni. Ato ning i-plaster diri kay ato ning tilawan unsa ni kalami. Ya magkutaw tag Milo diri kay mao ning ampay, mao ning lindot ipares diri sa atong pilit nga putumaya. Mas lami gud unta tong sikwate pero wala man tay tabliya nga baligya okay ni may atong sosteniran kaning Milo. Mga kasimod lami masad ni mga kasimod, di ba? Diara. Kaysa tunga pay painit ya, mamainit na ninyo. Huwatag usa ka tipak diri pilit nga atong iduom diri sa atong simol o derap nga mohigop tag kape
Oh, Milo oy, sipyat na butag tabi. Lami kayong Milo mga kasimod. Magminanok na punta. Butangan na tog asin. Dayon, bitsin. Nya, sabuan og daghang suka. Dayon, tabunan. Paglabay sa pipila ka buwan atong giablihan. Nya kay hubas-hubas naman atong butangan og patis. Hangtod nga mohubas siya mga kasimod. O diara, luto na. Dali arang luto mga kasimod. Ay, mao ni nilutuan mga kasimod nga instant. O kuha tag duha diri ka hiwa. Sandukan sa natog duha ka luwag nga mais. Swerte kay lamias mais mga kasimod. Basta mais gani. Lami kayong kaon mga kasimod. Banto kay busog maining mais kay dugay tagutumon mga kasimod. Budget ba? Labi na karong panahon na kay nagmahal na tanan. Mao nang ato gining daginoton ang pinakauyok sa manok nga hangtod bukog na lay mahibilin.